Okay, may buntag na tong tanan. Welcome gihapon sa atong daily devotional si Pastor Johnny Carges gihapon. No? Na una sa tanan akong i-greet atong mga fathers diha, atong mga tatay, mga daddy, mga papa, mga lolo. Happy Father's Day ang Ginoo magapanalangin ninyo og taas pang kinabuhi, katuigan og taas pang opportunities nga ma-experience ninyo ang favor sa Ginoo og magamit mo diha sa iyong buluhaton ug makaserve kaniya. God bless you. Karabuntaga akong i-share ning verse sa 2 Corinthians 5:21. Ingon dinhi, "For he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him." Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Now, abi nimo ang kamatayon ni Christ isa to ka dramatic kayo nga kamatayon. Gawas nga emotional si Christ, gawas nga emotional ang mga disciples niya, o makita nimo ang tension between sa mga disciples, sa mga tao, sa Roman soldiers. Napagi mas dramatic behind the scene nga wa nato nakita. Og na dinhi ang relasyon tali sa amahan og si Christ. Di na ko ma-imagine nakita sa amahan iyang anak nagsuffer sa cross sa dili niya sala. Gawas pa niya anak, kabalo ba ka, ang authority nga nagpalansang ni Christ sa cross dili gikan sa Roman soldier kundi gikan sa amahan. Ug ang pinaka worst, ang nag-judge gyud, ang naghukom kay Kristo dito sa cross, ang mismo amahan. Tungod kay kinahanglan tubuhaton ni Christ, tungod kay ang tao nakasalaman sa Dios, ug ang Dios pod mo'y nihukom kang Kristo. Aron nga mas masabtan niyo na ako'y na hunahunaan nga illustration, dugay na kanina akong illustration. Akong balikon, no? May lang minumduman ako exactly. Nay usa ka judge na sa korte. Nay usa ka tawo nga guilty sa paghimo sa usa ka sala nga seryoso kayo nga krimen, usa ka murder. Karon sumala sa balaod nila ang bayad sa sala pagkapiniriso hangtod sa walay katapusan. Prisohon siya labi na nga na-prove o guilty siya. Taliwala sa korte, pag-declare sa judge nga kining tawhana guilty o kinahanglan niya bayaran ang iyahang mga sala. Tungod kay story lang man lagi ni, taod na mitingog sa likod sa mga katauhan. May saka sa siyang tingog, may isa siyang kamot og nibarog siya. Ingon siya, "Excuse me sir, pwede ba buhian ni mo na siya?" O dili na siya kinahanglan magbayad sa iyang mga sala. Wala mitingog ang judge o mitanaw o mitutok lang sa tao. Miduol, hinihinay, milakaw padulong sa atubangan sa judge ang maong tao. Og ningon siya, "Ako ang muangkon sa iyahang silot." Palihog, pagawsa lang siya. Habi nimo, taod-taod, mitulo ang luha sa judge. Gitutukan niyang tao nga mi volunteer sa pag-angkon sa iyahang sala atong tao nga guilty. Ug mingon ang judge nga nagkurog iyang tingog nga namula iyang mata nga nagsugod na siya paghilak. "Ngano man, sir? Nganong imo man ang buhaton para nining tao nga guilty? Imo ba ni siyang kaliwat?" Ingon tong tao nga ni volunteer, "Dili na ko na siya igunsa, pero kay naluoy, nahigugma ko niya, ako'y moangkon sa iyang silot." Kabalo ka, mihilak ang judge o gitangtangan sa posas ang maong guilty nga akusado nga tao o gibalhin ang posas ngadto sa tao nga may volunteer o gikuptan siya sa mga pulis.
Ang rason nga nung mihilak ang judge tungod kay ang tawo nga mibarog o mi volunteer sa pag-angkon sa sala sa usa ka tawo nga guilty, ang iyahang anak, ang iyahang bugtong nga anak. Well, sugilanon lang manan siya, no? Pero sama niya na ang gihimo ni Christ sa atong mga sala atubangan sa iyang amahan. Kita'y nakasala o mihangyo in taon si Christ nga pwede ba pa ang kuno nako ang sala anak niya, ang sala sa tanang tao sa kalibutan, o instead nga siya imong silutan or sila imong silutan, ako na lang ang imong silutan. Ug nahitabo gyud na sa dang gihimo samahan ang pagsilot sa iyang anak nga si Kristo dito sa cross. Kinahanglan niya tong buhaton para ang tao na ay chance nga mabalik sa iyahang presensya o dili na masilutan pa sa silot. Inana ka kagihigugma sa amahan. Inana pod nahigugma nimo si Jesus Christ. Ayaw sayangi ang imong kinabuhi. Precious na ipakamatyan in taon na ni Christ ug gituluan in taon nagluha sa amahan. Ampingin na ibalik nas Ginoo, hinulsuli yung mga sala ug mga lagad kadiha kaniya. Daghang salamat ang Ginoo magapanalangin kanimo magampo ta langit nung amahan sa langit. Salamat Lord sa pag-remind namo unsa ka precious ang mong life. Unsa ka precious pud ang life sa imong anak nga si Christ. Pero iya gani inihatag Ginoo dinhi namo. Unta amahan makarealize me nga dako kay kag plano sa among kinabuhi. Nga kung nahatag nimo amahan imong anak nga si Christ sa cross, it means dako kay kag plano para namo. Pasaylo ami sa mga sala Lord, among gipaubos karon among kaugalingon ug andam mi mobalik diha kanimo. Sa ngalan ni Jesus, amen ug amen.